Oh, ayusa nakasuway na ba mo og luto og manok nga iugsok sa yuta dayon takuban aning latang ikahuman dabdaban? Di po na matabas-tabas di yun na mahitabong mahilaw. Asos mura ra pog inasal pagkalami ang tukbon. Di mayano-yanong mga singgaong grabe makadagtukob pormag mga lunos. Burot na po pabawnan sa mga singgaong porti dagko ang mga lamoy. Grabe wanay dagang pasundayag host. Di na punta, sugdan na nato. Mangita na puntag matukob, birada na puntag luto nga pinasurvival sa libon. Matik ipangdana nas mga singgaw nga atong mga materyales. Mangita taghawan diri nga pwede natong kadabukan. Birada na pugluto ang mga singgaw nga way kildiruhay. Arita diri kay dakog hawan, wala ka pasundayag, ipamutang na nato mga materyales dia. Kana paspase okay daog. Arita diri dapita magdaob okay dako kayo og hawan ba. Matik unay dakalangay-langay ikuha na nagkahoy sa usa ka singgawng dia para himo natong tuhugan. Habwaon sa tani atong bahaw ibutang sa tani dahon sa saging kay gamiton tani sudlanan arita diri magmarinate sa atong tukbononon. Tako bandig dahon saging kana goods dira atong tukbononon hugasan sa dara para mawagtang ang mga baho. Di po na matabas-tabas dohon nakabuka atong tukbononon may nang di mapingis jud mga singgawong ba. Kuhaon na puta ni atong ubang materyales dire. Gibugkos na puta sa usa ka singgaw nga atong kugon dia. Diara gimikos-mikusa na sa usa ka singgaw dia og patis. Mariniton usa tani atong tukbononon may nang mononot yun dihang lami siyang unod ba. Wala daghang pasundayag kinamay na nainsan. Gimikos-mikos na napag-ayo sa usa ka singgaw dia. Tuslok-tusloko na tani para mononot yun dihang lasa siyang kaunuran ba. Ikahuman tuhugon din na nato hugasan sa gamay atong tuhugan para mawagtang ang mga baho ba. Matik isugda na nagtuhog sa usa ka singgawong dia. Butangan din nato aning magic lami. Buyok-buyokan na diyang ilawom para manunot yun dihang lasa sa kaunuran ba. Isunod na po tanig butang atong mga materyales sa ilawom. Ikahuman og butang og materyales sabuan dayon. Asos sporting pagkaayusa. Di apay laing materyales ay puno tanig paslak kana okay goods. Wala daghang pasundayag isunod na po tanig tuhog ang usa nato ka manok. Anaon na nato siya pagtuhog kuyugo na nato ng duha para magdungan pud og kaluto ba. Matik paslakan na nato ning mga materyales nato. Buyokan na nato aning magic lami. Ikahuman ato na siya tahion para di mga hibos atong mga materialis ba. Di matabas-tabas ang usa ka singgaw grabe makadag-bugkos murag nagbugkos og piniksan. Matik ligoon na sa baw iyang lawas para mononot yun ang lasa sa unod ba. Kana daog wala dakalangay sugda na tanis pagugsok. Anaon na nato siya iugsok ra nato sa yuta. Banabanaon ra nato ba igo matakob ang lata. Diara atong lata takoban na tani. Di pud matabas-tabas pagkaluto pangtsamban lang ni kay di ka kakita sa manok og napaig ba o naluto. Alahos wala daghang pasundayag tuyo ka na tanig mga kahoy-kahoy. Dangilagan sa tanidaan og langkay may namo silaob ba. Ikahuman kuhaan na nato ning mga kahoy-kahoy. Ituyok ra nato ang kahoy-kahoy para ang kayo ba malibot yun. Matik isugda na naghaling sa usa ka singgawong dia. Gidagkuta po na sa usa ka singgawong dia loyo para mo silaob jud kuno pag-ayo. Kana goods sa grabe jutay sugnura. Diara nagdilaab na pag-ayo di matabas-tabas mura na pong nagsugba og kulo. Daoban sa tanadang mga 4 ka oras og tunga. Diara after pila ka oras atong dinaob og daw natong isugnod. Sugda na tanas pag-ukab. Be og be kuno be. Bang di matabas-tabas grabe porting pagkaluto agyon unsa man na dahimas mo. Asos porting pagkaluto murag kulong nga gisugba. Tokbon sa pud sa mga singgaw suway pagduha-duha. Gibawi ra pud tong itik nga nahilaw nato pagluto. Kanin nanubra ra pud pagkaluto. Asos porting gyapon pagkaayo sa ana. Gigangi na sa usa ka singgawong dia kay ato na nang kuhaon. Testingi kuno paksi ang paabe. Asos grabe porting pagkaayo sa wa gyud kagwantang singgawong gitukob gyud. Sa gilunggo bagis usa ka singgaw nga pur maglunos agods ra kayo di kay tantong sunog di makaon ang pako. Giwa-hiwaan na din sa usa ka singgawong dia mga materialis dato para himong sawsawan. Di apod pipino Dahimas mo. Di matabas-tabas ug pa matestingan og ukaboy matukob ang mga singgaw maog daw. Tukob ang atong hilaw-hilaw kanina ba hinoong luto. Ipang plasteran atong hukaran dia. Matik i-plaster na po natong bahaw dia nga mais. Sa grabe dagkuha bahawa. Asos bungkag na po ng bahaw sa mga singgaw. Di ara atong sawsawan asos porting pag-ayo sa daghang kag mga materialis ipang plaster na po na dia. Ibutang na po natong manok nga mura og isugba. Buyok-buyok sa taning sabaw diri man ang ayos kay nigtukob ba. Asos porting pag-ayo sa paphag po na sa mga singgawong ron. Di matabas-tabas ning pagkaluto grabe. Mahilaw man na sa mapaig dia. Hilamos dia po na sa mga singgaw. Tuara wa nakahuwat ang mga singgaw naginahinay nagpamunit. Grabe porma nag mga lunos tukbon sa namunit kay panggusla na pagayong mga singgaw. Katukbono na grabe habhab. Tukob. Ore. Sabaw. Sabaw. Dulce. Dulce. Dahimas mo. Lango abot na. Grabe nagpasa ng langaw. Hindi din sukat tuba ka. Sopa. Ayos kayo. Medyo paig siya. Abong ta. Sobrang sa ano? Hindi ama ko na. Kato ba inon ako nga buhay kanaw. Kato pa mo ato. Nindot pa kayo pagkaluto agad. Dali ara gyud na. May lata ko. Hindi masipyat ako maaw to ini. Uri ini mo. Amin to amin ng barka tawagin ko sa ta. Ana mo isa. Ano sa? Kanang ana sa tuwa nga. Mga tulo ka lang kay John.
Kana tulok lang kay kumana na talawan yung luto na. Yata siya kuha lagi. Kag Nada na ilhong paing mo singaw. na digo. Ano na to? Bob. Mo ba? Kabo ko kamo. Daghan ti mga momento ba natin ko. Ano na? Kabak. Ini luto. Kena. Kena. Nakuha na kayo to. Dako ka. Ang ito kinilaw. Yung kawan to. Wow. Apa? Gulay. Oh. Malamas na ba? Maungkang na ba? Sabi na to. Paig. Sugot. Maga po yun? Maga. Hindi ba bukod? Sama pa pa sa mapain. Ay hang-hanga ito. Ang unod ba? Bahan mo bukog kasi ba? Bukog lang. Lugawan lah. Paig ka man bro. Paig ka pa na. Spin lang ba ni? Wagi paig, wagi lang paig ko dito. Ano mo? Bawa ko. Ano? Nangol ba? Ikahuman imnandag Diyos, asos, grabe. Burot na po mga pabaw na sa singkaong, grabe, wagi ilang paig, wagi pasaylo sa singkaong, purti dagwag mga lamoy, wani na kapasundayag, mag-shoutout sa satong mga singkaong. Shoutout kang Roy Jacob Igpas Monteroyo, kang Gini Mark Archival Culiao, kang Nicasio Edmar, kang Alan Core, kang GB Dalida Nazarita, kang Rexos Mar Faborada, kang Arellano Randel, kang Gisa Atilio, kang Dom Del Steves, kang Vincent Loste, kang Dodong Tanjay, kang Mark Anthony Brua, kang Jones Mikla Sanchez, kang Christian Arcabal Lindio, o kang Azenit Dabalos Virginisa. Shoutout na ninyo mga singkaong, comment lang mo mga singkaong sa tong latest upload at drutam ko first 15 comments sa atong shoutout. Dirin lang takutob mga singkaong, i-share og like ning video para mas daghan patang matkob. Usa tapuson ninyo ang video mga singkaong, nasa type pala ilang nga duwa, mao ni ang PHL boss. Porter ang dali ang makadaog nimo ani mga singkaong, tudloan ta mo ani ang pagduay. Aw di po ni matabas-tabas duwa ang mga singkaong, porter ra dali as daog. Aw ari tas mayon sa mga singkaong kay dali ra king daog dire. Aw porter pud sa yuna duaon aning mayon sa mga singkaong. Anaon na siya pagduwa mga singkaong ay mo posta ra ka diha. I-type ra na nimo diha mga singkaong og pila imong iposta. Aw ikaw na bahala diha og imong bagdako-dakoon para dako pug daog ba. Kita mo posta tag 200. Ikahuman i-click dayon ninyo ang bet. Aw magtuplok-tuplok ra sa diha mga singkaong, ana ra nakadali duaon ang mines. O upat ka tuplok, daog largo, atong 200 mga singkaong nahimong 400. Aw daog largo, cash out na na. Asos porter ang dali as daog mga singkaong, ana ra nakasayon. Di po na matabas-tabas mga singkaong, usban na to be. Mo bet ya po tadag 200 mga singkaong. Usbag tuplok, kaupat,
puni ko sa katuplukan kana paksit laing daog na pud mga singkaong porting pagkaayo sa cash out na largo portir ang pagkadali as daog usban ya pud na nato mga singkaong may nang pagpalit nato matuko ba oy bomba asos portir ang dali abawion na ng mga singkaong ana ra teknik anay times 2 tani atong posta mga singkaong gihimo tanang 400 mga singkaong tuplok tag kaupat diya puni pa jud kausa pattern ray mo tirada ni mga singkaong puni kausa asos porting pagkaayo sa daog na pud mga singkaong matik bawi largo mga singkaong atong pilde atong 400 na imong 800 nakadaog pa ta mga singkaong maura na si teknik mga singkaong og mapilde mo i-times 2 na ninyo punan dya po tayo mga singkaong balik tas 200 may na lang ni mga singkaong bapamugas og naapatay matukob porting pagkaayosa dira mga singkaong mubitaw balik tuplok dya po tagkaupat dya kana goods puni kausa o kana puni pa dyan para panlas asos daog na po mga singkaong grabe porting pagkayusa cash out na nalargo mga singkaong wanay dangan langay-langay ang pag-withdraw po sa imong daog ni mga singkaong porting na po pagkadali anaon ra ni siya i-click ra na ninyo mga singkaong kanang puwam nga murag sumbay sa babaw ikahuman mga singkaong ari ra kadre mag-withdraw i-type na imong pila imong withdraw honda mga singkaong ikahuman i-click na nimong add tas pilion nimo ang GCash wanay daga pasudayag mga singkaong nasa comment section ang link unsa pay dugayan pag-register ra mga singkaong para na kay mapalit pod patuko porting pagkayusa wanay daga pasudayag host